Sa gibuhat sa Dios ang tanang mga butang. Istorya sa Biblia nga kinutlo gikan sa Henesis Kapitulo 1 o Kapitulo 2. Kinsa ang nagbuhat kanato? Ang Biblia, ang pulong sa Dios nagsulti giun sa pagsugod sa katawhan. Sa unang panahon, gibuhat sa Dios ang labing unang tao nga ginganlan niyag Adan. Gibuhat sa Dios si Adan gikan sa abog sa yuta. Sa dihang gihuypan sa Dios ug kinabuhi si Adan, nabuhi siya. Nakita niya nga didto siya sa tanaman nga ginganlan og Eden. Sa wala pa buhata sa Dios si Adan, gibuhat niya ang nindot nga kalibutan nga puno sa kahibulungang mga butang. Inanay gibuhat sa Dios ang mga bungtod o kapatagan, humot nga kabulakan ug tag-as nga mga kakahuyan. Nindot nga mga langgam ug mga buyog, mga balyena ug mga kinhason. Gani, gibuhat sa Dios ang tanan nga ania ug tanang butang gayon. Sa sinugdan, wala pay gibuhat ang Dios. Walay bisan unsa gawa sa Dios. Walay mga tao o dapit o butang, wala gayon. Walay kahayag ug walay kangitngit. Walay taas ug walay ubos. Walay kagahapon ug walay ugma. Diha lamay Dios nga walay sinugdan ug walay katapusan. Unya, ang Dios nagbuhat. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan. Ang kalibutan walay porma ug walay sulod. Ug dihay kangitngit sa kahiladman. Unya, ang Dios misulti. Mutungha ang kahayag. Unya mitungha ang kahayag. Gitawag sa Dios ug adlaw ang kahayag, ug ang kangitgit gitawag niya gabii, ug ang gabii ug buntag maoy unang adlaw. Say kaduhang adlaw, gihan-ay sa Dios ang katubigan, sa lawod, sa kadagatan, ug sa mga lanaw ilalom sa kalangitan. Say katulong adlaw miingon ang Dios, mutungha ang uga nga yuta, ug nahimo kini. Gipatungha usab sa Dios ang mga balili ug kabulakan, ug ang mga sampinit ug ang mga kahoy, ug mitungha sila. Ug ang gabii ug buntag mao ang ikatulo nga adlaw. Unya, gibuhat sa Dios ang adlaw, ang bulan, ug ang daghang mga bituon nga walay makaihap. Ug ang gabii ug ang buntag mao ang ikaupat nga adlaw. Ang mga nilalang sa kadagatan, ang mga isda ug mga langgam maoy sunod sa lista sa Dios. Sa ikalima nga adlaw, gibuhat niya ang dagkong mamsa ug ang gagmayng bulinaw, ang ostrich nga tag-as ug tiil ug ang malipayon nga mga tamsi. Gibuhat sa Dios ang tanang matang sa isda aron pagpuno sa katubigan, ug ang tanang matang sa mga langgam nagmaya diha sa yuta, dagat ug wanang, ug ang gabii ug ang buntag mao ang ikalima nga adlaw. Human ni ana misulti na usab ang Dios. Mingon siya, mutungha ang mga buhing mananap gikan sa yuta. Tanang matang sa mga hayop ug mga sapat ug nagkamanga mananap mitungha. May mga elepante nga makauyog sa yuta ug kilas nga mga kuneho. Siaw nga mga unggoy ug mga buaya, naggimok nga mga wati ug kiat nga mga milo. Tag-as nga mga giraffe ug paraygong mga iring. Tanang matang sa mananap gibuhat sa Dios ni adtong adlaw. Unya, ang gabii ug ang buntag mao ang ikaunom nga adlaw. Dihay lahi nga gihimo ang Dios sa ikaunom nga adlaw. Pinasahi kaayo kini. Ang tanan andam na alang sa tao. Aduna nay pagkaon sa kapatagan ug kahayupan nga moalagad kaniya. Ug ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magdumala sa tanan nga naa sa kalibutan. Mao nga gibuhat sa Dios ang tao sa kaugalingon niyang dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya siya. Ang Dios misulti kang Adan, kaon sa imong gusto diha sa tanaman, pero ayaw pagkaon gikan sa kahoy sa kahibalo unsay maayo ug dautan. Kung mokaon ka gikan ni anang kahoya, mamatay ka gayon. Unya ang Ginoong Dios miingon, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Busa buhatan nako siyang katabang. Gidala sa Dios
ang tanang langgam ug mga mananap ngadto kang Adan. Ginganlan ni Adan silang tanan. Maalamon kaayo siya kay nahimo man niya kini. Apan walay bisan usa sa mga hayop o mga langgam nga angay iparis kang Adan. Unya, gipakatulog ug maayo sa Dios si Adan. Gikuha sa Dios ang usa sa mga gusok gikan kaniya. Unya, gihulma sa Dios nga babae ang gusok ni Adan. Ang babae sakto gayod nga mamahimong paris ni Adan. Gibuhat sa Dios ang tanan sulod sa 6 ka adlaw. Unya, gipanalanginan sa Dios ang ikapito ug mipahulay siya niini. Didto sa tanaman sa Eden, hingpit ang kalipay ni Adan ug ni Eva nga iyang asawa sa ilang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang Dios maoy ilang Ginoo, magsasangkap og suod nga higala. Kini mao ang istorya sa Biblia nga kinutlo gikan sa Henesis kapitulo 1 ug kapitulo 2. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw kaninyong tanan.